Lam. Dulong. Start. Yan pagkasantik eh. Enggak pernah. Bago pa yan eh. Si Dia is Ha? Si Dia. Si Dia. Pag bago pa yan siguro kayo maganda. Cuk. Ayan, utoy. Ito yang Supida. Utoy. naputol ang cuk. Ay, utod. Si Gapo. Si Di.
Grabe ang Hmm? idaan ako. Upay ang ano? Pag upay ang ganda ang rugay.